and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Wa ta katuntuha! Bisan ka nun sa dilik ko na buhato ni mo, Jeric. Saksi ko ang Ginoo. Ayaw iapil ang Ginoo sa imong kabakakon! Jeric, ikapoy na ko. So am I! Kung wala nagipaglaom nga magbalinaw ng katong pagpuyo. Bisan sakit. Mas may pagmagbuwag na lang ta. Ug nagtuo kang buhi ang takas na kong kasayon. Nung ka, Abigail, di takahatagan si mong gusto. Magpabilin ka uban ako hangtod sa mong kamatayon! Unsay kapuslanan sa itong panagtipon kung kanunay tag-ingon ini, Jeric. Di ko gustong magdako ang atong anak nga mo ni iyang mamatan. Nagkagubot nga kinikanan. Gusto kong magdako sa Jera nga makita niya nagminahalay ang iyang inahan ug amahan. Pero imposible ka lang may tabo. Kay di ako ang imong gimahal. Nasayop ka! Magkakon! Igo na sab sa imong pagpakaroon ingon, Abigail. Gusto na! Dugay na kong nasayod. Kani adto pa lang na may relasyon mong duha, labaw pas palagigala. Apan buang ko. Buang ko nga nagpada sa kong pagbati alang nimo. Namasin ko nga makatul ka usab sa pagmahal na ako. Kay andam ko gihatag nimo ang tanan. Mahalunan sa butak ko nimo. Mahal ta ka. Mahal ta ka. Kanindot pa matiyon. Apan kung gisulti mo lang ka na aron lang pagpagkaan sa kong kibati. Ayaw na, wa ko na kinakinanglana. Jeric, listen mo na ituhuan nga mahal ta na sab ka. Mahal ta ka, tuhuin ko. Uman sa tanan, wa na ko masayo kung unsay tinuod, Abigail. Unsay gusto ni mo nga kumuhanon, aron imo lang ko tuhuan. Ha? Ambot. Ambot. Jeric! One thing more. Magkagawas ka lang din sa kong lawak. Kung naanak pa ko. Jeric! Ginoo ko. Ay, ni ana si daddy ni mo, bibe. Kuhaon ka na tingali. Ay, sir, kuhaon na nimo ang bata? Ay, hala! Nagkabati ka, sir? Ganina pag ining bata ay, sige, yaw-yaw anang da. Ay, dada ba iyang unang gilito, sir? Dili man mama. Hala daddy's girl or ning bata inig dako ay. Sultihi ko, Tora. Haid si Jira maliwat. Nako, o ni Abi. Kuan, sir. Murag wa man ni maliwat ni mo, sir? Murag liwat ni... Enough. Ipalayo na ko ka na bata. Hala? Ipalayo ko nun niya? Pero siya ay palayo. Hala, naunsa naman ni si sir? Hala, nasuko ka to siya nga miingon kong wala maliwat niya ang bata? Ay, alangan kay babae man ang ihag anak. Liwat man kayo siya asawa. O paggali ko mga mag-istorya, nasuko naman noon. Uyala na unsa. Ay, dali na inday, ay. Iulit na kasi buhag inahan. Damit! Wa maliwat ako ang bata. Nagpangga ko ang bata nga dili
No. Dili mahimo. Pinangga ko kayo si Jera. Mahal ko ang akong anak. Mahimong wa siya maliwat na ko og panagway. Pero anak ko siya. Anak ko si Jera. Ug nasayop ka lang, Phoebe. Wala man maliwat nimo ang bata, sir. Oh. Ang sakinan ka to ni Jerica. Nga ba pa lang migawas gikan sa ilang gate. Kipakusgan kini sa pagpadagan human makagawas. Nagdali? Sundan ako siya kung asa siya paingon. Ay, sakit ra sa awak og doko agay. Nay! Ay, kanahan na ito yawa ko. Ay, galog anak ka bastugod man ang pet. Ay, makurat man natanim mo. Nindot ni kag purol, nay. Puro ka nung matamparusan, tikang animala ka. Asa mo di ka dapitan ng pit, ha? Dito pas layo nga. Ano yung magyug ka? Ano yung magapaingo sa inyo? Ay, mas maayo pa nga ni Aka aron may makatabang na kong bit-bit ining balde. Sakit ning hawak ko. Pagdali, bit-bit ani. Bit-bit ah. Asa man paingon? Atos inyo, suwayi dito. Salbakuta. Nanay, pilisipa. Pilisipa. Di man laki. Di pilisipa. Pero way lami. Hilom. Sa hagod niya, ibutang dito sa banyo, lakaw. Ambi. Ay, nganong ngit-ngit naman sa good ka. Nga, namubo sa inyo mga tanom, nay. Ngano man? May lain kong ibuhat ka kanina. Nay, nganong nindot magagpurol? Di mo tubay, daan pa ko. Oo, makailami ko. Ilahos na ako dito sa inyong banyo, nay, ha? Kuha na lang, nay. Lakaw na sa taas, nay. Musunod ako. Nara si Abay sa taas, nay. Wa, nara ay, nagpaingon din eh, buta ka. Kita ko, nay. O, tana pa man ka. Ay, salbakuta. Abay! Abay! Gita ko ni mo kay patapang ko ni mo ba sa akong application letter ba? Ng-apply sad ko og suways kampanya nga imong kanang gi-applyan bay og mga adlaw. Mga play ka, babe? Oh, no need. Ako di bahala sa mong application. Lo! Di man sa inyong kumpanya, Dens. Lahi man. Di ba, Abay? Kon. Abi ko bag nagkasinabot na ta. Nga doon ka musod sa mong kumpanya. Uy, dili, oy! Ato siya mga apply sa inyong kompetensya. Unsa? Mo na taas, nay. Oh, uy! Salbakuta! Ano dito si Dina, nay? Muna nagitog na lain sa kong giingon nga ato mga apply sa kompetensya nga kumpanya si Abay nako. Ngano di ay? Ambi ra sagod ng kabo. Ha? Ambi ng kabo nga naasod ng balde Marcelino. Dali, be. Kaliyot na kaliyot. Butang sana ko ning baldi tuod na Ambi kabo. Anong sige man kadiyot be? Kadiyot. Kadugay ba ni mo Dara. Wa pa dito ka mahuman og pamubo na. Human na. Saan man na nimong kabo? Idugdog si mong Sakit? Ha? Nay. Mabugo gani ko na. Hala, di pa di siya buguan ng kalakihan. Uy. Hala, may pataka ra magunag bukaw ng baba ni mo kay pahabak ka mang dako. Ngano di ay? Sulti ra ganito sa tinuod. Dapay tinuod ay. Sakit no. Kapoy kay kang ikastorya. Dali na. Manakan ta. Mapawali na ko. Dina. Nasuko ka ba? Sorry na. Sorry nga, wata kang basulti. Dugay tani na gikasaputan, di ba? Sa among kumpanya ka mo trabaho, human ka mo graduate. Makapasar ka man sa board o dili.
Yes, naibaw ko. Pero Dens, for dila kadisa, gusto kong mga apply sa laing kumpanya ug dili sa inyo. Di ko gustong makaingon ang mga tao nga nakasud lang ko tungod lang kay may bakir ko. Gusto kong haguan ang sudlan akong trabaho ug makaposisyon sa kaugalingin kong paningkamot ug dili tungod kay gitabangan ko. Pero masayon kung ato ka na lang namo, di ba? Di ko gustong magpakasayon. May pamatud-an pa ko sa imong igsoon nga dili ang inyong kwarta ang akong giapas. Hinungdan nga nakigrelasyon ko nimo. Pero once makapangan ako, isaan ako. Mubalhin ko sa inyong kumpanya. Pero mamahimo ka namong kakompetensya. Mahadlok ka sa samaran ako? Gusto ko nga kanunay natang mag-upan. Oh, kanunay magkipunta mag-uban. Di na, sige na. Ayaw na kayo, boss. Hey, Sige na. Dili ko gustong higtan ka sa liog. Kung ansay gusto nimong buhaton, ikaw mag-iko. salamat. Babe, Hmm? I know nga, daghan kapag buhaton. Labi pa nga bago ka pang nakagraduar. And so, wata na kahiskuti pa mahitungod sa pagpakasal. Mhm. Unya. Can we just live together? Unsa? Unya ta na lang planuhon ang atong kasal kung andam ka na. Pero mahimo man nga mag-uban na ta sa pagpuyo, dili ba? Can we? Ha? Gibira na siya to. No. Tatagi ko sa kabutilya gabi, no? Go na. Yes, sir. Can I have a seat? Oh. What are you doing here, Phoebe? Same thing as you. Moinam. Can I sit now? Bahala ka. You're tipsy. Funny. Pero every time nga may problema ko, ikaw na. Trouble in paradise? Kaganina lang. Giabog ko nimo kay... Dili ko gusto mag-isgot og problema karon. Gusto ko malimot. As you wish. Pero you know very well nga dili tubag sa problema ang bino. It's always the solution sa mga taong depressed. Wow, interesting. Depressed na ka na, Purma, ha? Dili halata, ha? Gwapo ra ka kaayo aron ma-depress. Dili igo ang kagwapo lang, Phoebe. Oh, come on. Kalimti nga nagkabangit ta kaganina. Mas kinahan ko nga isipon ko nimo sa kahigala. O sa kahigala nga mahimo nimong sumpungan sa tanan. I can be a shoulder to lean on, Jarek. Try me. You can trust with me everything.